Oy, Dondon. Ikaw na may bawa ng mga gipangsuhulan nato, ha? Giduka ko. Sa pahimuslan ako, agoy klase ron. Okay, ma'am. Ako rin may bawa, ma'am. Mubalik sa kuron dito kay ako mutong hatdan og bugnaw kay tubig bang na nagtrabaho dito ba kay ibaw nakainit kay panahon giuhaw gitong maayo sila, ma'am. Sige. Ikaw rin bahala kay... Huway una ko. Sige, ma'am. Mama Perla og Papa Vincent ba kay teacher. Tatabang ko. May gobi uli man ko amo ako tultol man. Asa amo bay. Tamangi ko mimigo. Uli na Jinjin. Asa gitu inyo day? I live in Juan Luna Avenue, Mabulod, Cebu City. Sayang si mong mami og daddy. My mother name is Perla Baruela. My father name is Vincent Baruela. Sige, hatod din tikas inyo na. Nalooy man ko nimo. Dina. Salamat, Miguel. Dina. Uy, itulah. Saan ka? Magkatasilog ito, Wala ko makasuhod sa itong kwarto. Si Jinjin, sa mana ka pamahaw na? Wa pa matian ni magmata. Kasi, pa magmata nga. Tig sa'yo, biyan na mo mata na bata, ah. Wa pa lagi. Si Dondon? Sa Luyo. Sa my kiosk. Anak, magyuka diha ang dibo ni Shane. Kundi mo uwan. Anda mo ng pamahaw din. Kaya sakwa na ko si Jinjin sa taas. Ayaw lang nagtanduga si Shane Ford, ha? Alas 10 pa nang magmata. Naibaw ko. Di na ko kinaputihan pa rin mo.
Sige na, dali na diha. Sila karutoda. Doon ka nagmatang retardo. Ano mga dugay na matas, Jinjin? Sa'yo mga tanong mo ka? Si Jinjin, kuha siyang kwarto. Kasi nga! Hay man di ay! Ikaw rin ko yung mama. Kasi kuyo, ako ay naghatod ni Mama sa terminal. Di ay. Tingaling ka sa banyo. Tingaling ka ligo. Wa, ako nang gisusi sa banyo, may tao. Ay, makakalimutin. Si Rondon, papuli pwede nila. Pres. Tulungan. Ay, magkapos Jinjin. Tulungan, magdali. Vince. Ma'am, ano mo ako? Naalala ni si Sir Vince. Rondon, kain si Jinjin? Ha? Uy, kain ni Sir. Pagtarong, ikay akong ipangutana. Hala, sir. Wala mo kakilibutan, sir. Wala pong tumagmata, sir. Wala dito sa kwarto. Ha? Uy, ano yung to dinis malibot, sir, uy? Ato pang itaon. Sige, tabangin ko. Siksiko na ito ang palibot ni Baya. Ha? Kira na makita na ito si Jinjin. Tara. Tara. Ay, makali si Jinjin. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumo, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon, ako na wala